Ana ra mabungkag na lubot. Sige. Ako'y una kaya mo dako. May sagnay dagang kahoy pa. Hoy, kinsa pa buto ato? Kami Kami duha, duha. Yati, salamat mo, ako na kuyawan ha. Wara ba gyud ko na kuyawan? Mas napuyawan pa ko, kung iya kong gibiyaan. Apan wala ka na, kaano guning gugma, sama sa dahong nalaya. Sus kuya mo bunay 2018 na sige hugot ra. Dito ya. Si Higugma, pasakit taraday ka. Kahit sandali, palayain ang pusong di mapigil. Yan, ako'y pabuto yan. Wala makabubo na ka. Agit. Para ko na, wait. Sana may? Sige, sige. Ako di pabuto. Ako di pabuto. Guys, magduwa-duwa ta ninyo. Tago-taguan lang. Ayaw na ay kay lison na pangitaon susama nimo. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para pa, na kahit magpanggap di matatago na. Dakop-dakop pa na lang, oy. Sige, ako yung hago. Sige. Dagan na mo. Yes! Alvin, alibe! Gukuda ko! Dakpa ko! Pakimin! I love you. I love you too. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama.